Kaidol, mamahot na idol, karapay ka pamahaw. Among sudan. Humot kayo, manok nga adobo mo, adobong manok ngani. Wala po yung nakabutang black beans di ay. Okay na siya kay lami mga puno siya, bisag ngani na Kay siya. pamintas na. Ako sa tilawan. Lami siya. Ano po kumutilaw niya? Nga. Padong mga napaluto niya. Like ang follow mga kaidol sa akong video. Dahan salamat sa pagtanaw sa akong pag-video din sa vlog. Share. Bisang share lang, okay na ka na ako. Matako na tabang na. Bye-bye mga kaidol kay mukhaon pa mi. Sa akong Paris.